Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama ug tigapadapod sa mga produktong herbal nga napamatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with Garlic, Banaba and Panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with Cogon Grass, Banaba and Makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Mga igalang igsoon, mga ingatlo kaninyong tanan ug welcome na usab dining atong hugyawan sa SED Panyawan. Kauban gyapon ninyo si Mr. Panyawan and of course, ato gyapon nga kauban ang ato ang Partners Health, si Sir John. Sir John, hello and maayong adlaw diha kanimo. May adlaw kanimo da Sir Rick, no, tanan natin ginaw. Kumusta ka mo kanina? Sa atong mga listeners karon, aniya na pud kining atong hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tiggama og tigapunapod sa mga nagunang mga produktong herbal nga tinuod gayud nga adunay pagtabang sa atong mga kalawasan. Mga klase sa mga produktong herbal nga napamatud-an gayud nga kung kini imo gyud nga religiously ginatumar, aduna jud kay mga maayo nga resulta sa atong lawas. Kining atong mga kalawasan, mga igalang igsoon, nga ngayang ampingan kumikan kay karong mga panahon na sagad jud kaayo. Adunay mga temptations nga posibleng makadaot sa imong lawas, kini ginatawag natong mga bisyo. Kini nga mga bisyo, mga igalang igsoon, kini usahay hinungdan jud kini. No, natrili kay usahay. Mao gyud kini siya hinungdan nganong kita makasinati og ginatawag natong lifestyle diseases. Mga diseases nga makuha nato pinaagi sa atong pagkahumaling sa mga bisyo susama pananglitan sa pagpanigarilyo o baka mga igalang igsoon kining pag-inom sa mga alkoholikong ilimnon. Sir John, atong pag-isgutan karong adlaw kining usa ka matang sa balatian nga bisan pagalig mga Hollywood actors and actresses maigo ni inyo, no? Meaning to say wala kini siya pili. Ilabi na katong mga kaigsunan gyud natong super stress sa trabaho baka o baka mga igalang igsuon sa ilang pamilya. Ang atong hisgutan karon, Sir John, kining ginatawag natong Bell's palsy. Matud pa nila, Sir John, kining Bell's palsy usa kining ka neurological disorder nga makakos og paralysis o baka pag weekend sa ato ang usa or kining parte sa ato ang nawong, no, either left or right. One of the nerves that controls the muscle of the face becomes injured o baka adunay paghunong ang iyahang pagtrabaho, and of course kining problema mga higalig igsoon, mabati dayon nimo, makita dayon nimo tungod kay murag mag-drop ang imuhang nawong, no. Ang mga simptomas niini apil ang sudden nga pag-weak, no, kani nga pagkaluya sa usa sa parte sa imong nawong. Pwede ang imuhang left o baka kaning imong right o baka mga igalang igsoon adunay pagbagsak kaning imuhang eyelids, kaning imuhang baba, and then dili na nimo malihok, no. Naay mga uban mga higalag igsoon nga bisan pag ipiyong nila ang duha nila ka mga mata, kaning pikas mata niya higalag igsoon dili kini mulihok, no, dili siya mo piyong, and naay poy pag drool or kanang pagbagsak, drooping ang ato ang mga nawong. Sir John, tagay kuno mi og dugang pang information mahitungod aning ginatawag nilang Bell's palsy. Kining Bell's palsy, no, Sir Rick, no, usa ni siya ka neurological nga sakit, tama to yung kagamihan, no, nga introduction. Ang usa sa mga hinungdan niini, no, is kining either, no, sa mga hinungdan niini katong ginatawag ato na viral nga cause sa katong Bell's palsy, and the other one is katong ginaingon nimo kaganin katong sobrang stress, no. Kining viral na Bell's palsy is sa pangalan pa lang, no, tungod sa pag-invade sa mga pathogens, no, kining viruses na pwedeng maka-cause atong pagkawala sa integrity, no, sa ato ang facial muscles. Pag once mo ingon tag neurological manggod, kauban kini, no, dito sa ato ang gitawag na peripheral nervous system na partner, no, sa ato ang central nervous system. Kini ato ang mga neurons manggod na natin mga gitawag na mga nerve endings, no, nga which makatabang dito sa
pagpabilin no ang katong integridad sa ato ang mga muscles sa atong lawas. Ilabi na nitong dagway. Sa Bell's palsy manggod katong ginaingon nato ganina no nga nay droop or katong pag drop no sa atong mga muscles sa dagway nga naay numbness, naay katong pag down sa katong ato ang mata, sa ato ang kani atong cheeks no mostly, and then kani atong lips nga ang mahitabo is very uncomfortable and dili na to mabuhat tong atong normal na ginabuhat. Manggod ta kalitok no, di ta kalitok, di ta kakaon og tarong, di ta katulon no. So daghang mga nerves no din sa ato ang dagway o sa atong ulo ang maapektuhan when it comes to viral infection tungod kay ang atong immune system plays a big role no. Naga-inflame manggod ang ato ang mga nerve endings which naka-cause din na sa katong pag-droop no sa ato ang facial muscles. So bisa sa itong mga features sa itong dagway. On the other hand, no, katong ginatawag na to na stress-related na Bell's palsy, katong pag same gyapon ang mga symptoms no, pag drooping sa face, no, ang cause lang is katong sobrang problema no. Ang once nga sa katao no makasinati og katong ginatawag na to nga mga emotional na mga kaskanang marag kakulian no, mga nabay mga pamilya nga nawa o financial ba or economical nga mga problems no, lain-lain magud tagdawat. So adunay mga tao no nga grabe ang ilahang pagdawat sa stress which maka-cause dito sa pag-dull no sa to ang mga nerve endings. So kana siya Sir Rick no mo ni ang marag synthesis or marag summary no sa katong ginatawag nato na Bell's palsy. Ang Bell's palsy ba, Sir John, posibleng temporary lang or magdugay pud kini siya sa ato ang kalawasan? Nga kung maigo tanini medyo murag mahadlok ta kay basig for life na ni. Noon sa maning Bell's palsy, temporary lang or for life na gyud? Kining Bell's palsy no very kuan lang man ni siya. Dili ni siya common no nga balatian. Pero ang good news niini is dili ni siya panghantod-hantod. No, temporary lang kini nga actually mo kay din siya dili to siya matawag nga disease no, actually it's an illness no nga usa ka marag sintomas sa mas lalong pa nga mga balatian. So if ever no aduna tay mga viral infection, kining ginatawag na to na Bell's palsy, mga part ni siya dito sa katong mga mahimong simptomas no sa katong ginatuan na to kining Bell's palsy. Mo na ang nindot no nga mabalaan no sa to ang mga tigpaminaw sa to mga sa mga viewers. Pero Sir Rick no adunay isa ka bahin ni ana tungod kay if ever ang usa ka tawo no nasa mga lifestyle diseases or ang mga predisposing factors niya, yang pamilya is very high in cholesterol or nasa mga problem sa heart no, pwedeng mamimik or pwedeng matago tong ginatawag nato ng mga symptoms sa Bell's palsy. Unya stroke na di ay to. Hala, no? So kana no, so kinahanglan gyud kayo nga ato na siyang di na kana siya nga mga kuan man gud kanin na mga features mga kausaban sa tong dagway. Part ba ni sa tong gina-check kung once nga ang usa ka tawo nagaagi og stroke, so ginapapangisi nato siya, ginapapahiyom nato, ginapagawas nato ang dila, ginapalingi-lingi nato siya, ginapatan-aw nato sa kilid no. Pero kung kana siya same na symptoms na siya sa katong ginatawag nato na stroke sa Bell's palsy. So kana no pwedeng mamimik din na ang mga symptoms. So pero it doesn't really mean nga kung mobagsak na ang half sa imong nawong, automatic na din siya nga stroke. Basin day Bell's palsy lang no. Sa katong mga kaigsunan nato diha nga medyo nagsuffer niini, matud pa nila ang usa kuno sa mga maayong pagabuhaton isang pagmassage sa mao nga parte sa imong lawas and or sa imong nawong, and pati lang sa abaga, and then all the way basta nga half kung asa napita ang Bell's palsy nga naigo sa imo. For example, sa imo bakang right, for example, gikan sa face all the way till the last bone sa imong mga toes, sa imong mga tiil, mas maayo gyud kuno nga i-massage gyud niya para aduna gyud pag function gihapon ang dugo kay regularly man good sir no kay sila pa kung panalitan na may go kaning ginatawag nga Bell's palsy, and this is matawag na to virus or something like maybe siguro sa stress, and then naataan na
kung dili po nato siya ilihok, dugay pud kayo ang pag-alim, no, ang kanang cure niya, pag-cure sa iya, ha? So maayo nga i-massage and then ilihok-lihok pagyapon nato para makita nato ang ato ang progress sa ato ang mga nawong. Kay matud pa nila ang Bell's palsy kuno pwede ra mag 1 week lang, no, 1 week or 2 weeks ang mahitabo nimo na, pero within those 1 to 2 weeks nga nainana ang imuhang panghitabo, maayo gyapon nga i-relax gyapon siya, i-massage gyapon siya. And when it comes to massaging or kaning pagmasahe, maayo kayo nga maggamit kita sa ato ang SED liniment oil, kining atong milagrosong klase sa haplas nga napamatud-an nga adunay mainit ug mahalang and at the same time mabugnaw nga feeling nga inigpahid nimo, mabati dayon nimo ang ang reaction sa maong haplas sa imong panit. So tama to yung ginaingon Sir Rick, no, na kinahanglan i-stimulate yun nato ang ato ang mga facial nerves, no, aron nga mabalik tong iyahang diwa, no, yang kusgan, iyahang integrity, no. So nindo tong gamitan nato sa tuang produkto sa SED marketing aron nga ma-stimulate nato og tarong, no, aron nga mabalik siya. Tama tong gingon kaganina, 1 to 2 weeks temporary siya nga condition, no, kung asa pwede nato siyang ma-reverse o ato ang mapugnan pinagi sa paggamit nato sa ato ang mga produkto sa SED marketing, labaw na ning SED liniment oil. And of course, alang sa katong mga kaigsunan nato nga para matangtang ang stress sa lawas, apil mo po ang kining ginatawag nga mga viruses, maayo kay nga magtumar sa ato ang mga milagrosong klase sa mga kapsula nga napamatud ang maayo sa atong lawas. At doon na kita'y SED Panyawan Plus nga doon ay mangosteen ug luyang dilaw. At doon na po kita'y SED Panyawan Garlic Capsule. And of course, kining atong SED Cogon Herbal Capsule. Sir John, unsa sa tulo ang pinakalabing maayo para malikayan o baka ma-prevent, no, or malikayan lagi ang pag-angkon sa Bell's palsy? Ang nindot, no, is katong atong pang anti-inflammatory gyud nga capsule, no, kini ato ang SED Panyawan Plus Mangosteen. Kining luyang dilaw ug mangosteen, no, ilado kay ni siya nga anti-inflammatory, makasukol gyud sa ato ang inflammation, no. And then syempre ang kining if either kung viral man or stress, no, ang virus masuklan na sa panyawan, masuklan na to na sa mangosteen, plus ang antioxidant ana nga properties, no. Plus kining atong ginaingon nato, no, nga kining luyang dilaw nga makatabang dito sa katong pag-relax, no, sa atong mga muscles, no, aron nga pagpabilin siyang dili tong perminti stressful, no, ang atong mga muscles. So kana siya Sir Rick, no, atong ginaabiso sa tanan nga matikamino na once makakuan kag Bell's palsy, nindot tong SED Panyawan Plus Mangosteen. Okay. Alang sa katong mga kaigsunan nato diha karon nga doon na pay mga ginapanghambin nga mga balatian natin man iha. Ang topic nato karon ang Bell's palsy, delikadong usap pud kini siya sa kanibang matawag nato nga basig mauwat ka ba nga magtuo ka nga Bell's palsy lang ni, okay ra ni, doang semana lang ni, pero dahito stroke na dahil tingala ka nga di mo malihog kung kamot na dahito partner gyud dito siya. So dili gyapon kumpiyansahan, mas maayo gyud nga dunay gyapoy maayo nga depensa og aduna gyapoy pag-amping sa atong mga kalawasan gamit na karon sa mga produktong herbal nga tinuod gayud nga napamatud ang maayo sa atong lawas. Ang ato ang SED Panyawan Plus nga adunay mangosteen, luyang dilaw ug panyawan. Ang ato ang SED Panyawan Garlic nga adunay gahom sa ahos, banaba ug usab sa panyawan. And of course ang ato ang SED Cogon Herbal Capsule, ang naginusar ang klase sa kapsula igsuon na adunay gahom sa cogon grass nga napamatud ang maayo sa pagtabang sa ato ang lawas, ilabi na ang pagpakusog sa atong immune system. Dili pud kalimtan mga igalag igsoon nga haplas nga milagrosong mutabang sa pagtangtang sa mga problema sa panglawas, ilabi na kung kini adunay paglambigit sa mga pagpamuypoy, pagpangapoy, pag-angkon og mga katol-katol, no, o baka mismo pagpanakit gumikan kay kining atong SED liniment oil na pamatud-an kini nga aduna kini pain relieving effect sa atong mga kalawasan. Sir John, wala naman kita igong oras ug panahon. Nagapasalamat na gyapon ko kanimo nga nagkauban gyapon ta nining atong tulumanon karon. Hinaoton ta nga ang atong mga listeners aduna na po'y nakatunan sa ato ang programa. Sir John? Salamat kayo Sir Rick, no, sa chance nga gihatag na pud ninyo, no, nga madunggan sa atong mga viewers ug mga atong mga tipaminaw. Dugang na pud na kahibalo sa ilang panglawas aron nga mahilayo sila, no, sa
nagkada iyang mga sakit. Salamat kayo, sir. Okay. Sa ato mga kaigsunan, kini nga tulumanon ang hugyawan sa SED Panyawan, dalit kini kanato sa SED Marketing. Ang tigama sa ato ang mga milagrosong klase sa mga produktong herbal nga napamatud ang maayo gayud sa atong kalawasan. Kini si Mr. Panyawan nagaingon, kung gusto nimong malikay sa mga balatian, pag SED Panyawan, ang pangitaon katong adunay tatak nga SED. Basta SED Marketing. Bot pasabot, tatak kining magaling. Inyong nabati og nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama og tigapunapod sa SED Marketing products, sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kaibalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.